The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Luke 11:28. But he said, Ye rather, blessed are they that hear the word of God and keep it. 2 Timothy 1:12. For I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I have committed unto him against that day. Ephesians 5:16. Redeem the time, because the days are evil. Colossians 3:2. Set your mind on the things above, not on things on the earth. 1 Corinthians 15:3-4. Christ died for our sins according to the Scriptures, that he was buried, and that he arose the third day. He arose again the third day according to the Scriptures. Mark 1:15, and saying, The time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent ye, and believe the gospel. Joshua 1:9. Have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Colossians 2:6-7. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. John 10:10. I am come that they may have life, and that they may have it more abundantly. Mark 10:45. The Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life a ransom for many. Proverbs 9:11. For by me thy days shall be multiplied, and the years of thy life shall be increased. Before we start our Bible study, nining adlaw, ato karon nga gamito ng prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagasulti kanato. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manlalaw kun manluluwas. O of course, manlalaban siya kanimo sa diha nga mahimo na siyang imong manluluwas, o nga ikaw nahiusan na diha kaniya hangtod sa wala na katapusan. That is your eternal relationship with God through your faith in Christ. Busa, ang Acts 16:31, nagamando, nagaawhag, nagaagda, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Karon magampot sa hilom. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sab nga higayon nga kami
padayon sa pagtuon sa imong pulong nining adlaw. Salamat o Dios nga imo pangilungwayan kini among kinabuhi, kini timaylan nga ikaw nagalihok pagayod bahin sa among kinabuhi nga kami nakasuod naman sa imong protokol nga plano busa. Tultuli kami, aga ka kami ngadto sa hustong dalan kay mao man kini ang among tulumanon. Agi og pasalamat kanimo sa imong tanan nga grasya, imong gihatag kanamo nga dili kami takos. Dili gani kami takos nga mabuhi papan ang imong plano nagalihok pa man ug mao kining tanan. We owe everything through your grace, your mercy, your love ug kini grasya tanan nga among gipahimuslan. Salamat. Nini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga subscribers, welcome na usab. Kaninyong mga higala at mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers, welcome everyone. Niano sa kita sa pagdupot sa pagtuon ni ining atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Apostasy. Okay. Now, ato ipadayon. Unas tanan, ang bugtong paagi, the only way alang sa usa ka dili magtutuo sa pagpangandam alang sa eternidad, mao ra gyud ang iyang pagdawat, pagtuo kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. Sanglit ang alternatibo, the alternative is to reject. Pagsalikway niya kang Kristo ingon nga manluluwas. O ang iyang paghidangat sa panginabuhing hinukman o sa iya ng kanang spend eternity nga sunugon siya dito sa linaw sa kalayo. Apan technically, inigkamatay sa dili magtotoo. When the unbeliever dies, ang iyang kalag muadto sa asa, sa torments, kasakitan sa binisaya, sa kalit, 1 second, and ang kapaspason niya. Human yun siya, mabugtuoy siyang ginawa, mamatay siya, siyang lawas, mao ka na ang dapit. Kanang giingon natong torments, dapit ka na nga sa ako nang ginaingon kagahapon, painit-init, a warming up spot, alang sa ikaduha nga paghukom, the second resurrection, ang iyang pagbalhin na ngadto sa dakong puting tronos paghukom, great white throne judgment, na mabasa nato sa pinadayag Kapitulo 20, versikulo 11 ngadto sa 15. Og diha sa Great White Throne Judgment, pakitaon kining maong dili magtutuo, ipasundayag ngadto kaniya ang iyang pagsalikway kang Ginoong Kristo ingon nga manluwas, nga mao kadto unta. Dili kay unta, mao gyud kadto ang sala nga dili na mapasaylo. The unpardonable sin nga iyang nabuhat, nga atong masayran kining maong matang sa sala diha usab mabasa nato sa Mateo 12:31 o 32. So, the reason why people spend eternity in the lake of fire is because they rejected Christ as Savior. That is the unpardonable sin. Mao kanay sala nga dili na mapasaylo. Og busa, ang ngan sa dili magtutuo, dili mabasa, dili makita ang naisulat dito sa basahon sa kinabuhi in the Lamb's Book of Eternal Life. Ug busa, gikan dito sa Great White Throne Judgment, ang maong dili magtutuo, itambog na siya dito sa linaw sa kalayo to share the judgment of the devil and his angels, the demons, burning in the blackness of darkness
in paminaw, in maximum pain, kinapaytang kasakit ug pagsakit, torture, ug kanang kahimtang dili lang kay pipila ka mga siglo, mga tuig, hangtod na sa kahangturan. Suma pa kana sa Revelation 14:9 ngadto sa 11 nga nagaingon sa in English, so, the smoke of their burning ascends forever and ever. They have no rest, day or night. Just imagine that. So it's going to be so horrible. Nabihan ka ng pagkamakalilisang. Si Jude mismo describes it this way. They are in the blackness of darkness forever. Anay panagago, there will be weeping and gnashing of teeth. Pag kagot sa mga ngipon. O sa in English, there is going to be biting of teeth to attempt to assuage the pain. Aron kunuhay pagpaminos sa kasakit. Mo na giingon, o they're going to have an eternal lockjaw. Ug niya pag yun. Why bisang kinsa ang makahimo sa pagtabang kanila o mag-aago kini sila sa pag-agwanta sa kagrabe sa kasakit, ana pagyud sila sa pag-anto sa hingpit ng kamingaw, total loneliness o total depression. Kaya waman kini sila Kristo God sa ilang kinabuhi, wala. Wa kini sila paglaom. Kaya tungod kay way Kristo silang kinabuhi, wa sila paglaom, wa kini sila kinabuhing dayon, o ilang mangisalikway lagi ang gugma sa Dios. Ilang gisalikway ang grasya sa Dios. At the point of the cross, sa di madugay, ila nang atubangon ang pagkamatarong o ang hustisya sa Dios in the eternal state. Sharing, wambit kini sila sa paghukom sa yawa o sa iyang mga demonyo. Kana suma sa Juan 16:11 o Mateo 25:41 o pinadayag 20 versikulo 10. Ug busa, ang paagi ngang usa ka dili magtotoo makaandam siyang kaugalingon alang sa eternal state. Paminaw, it is for him to receive, to accept, to believe the Lord Jesus Christ as his Savior. Uwan ay laing paagis pag-andam niya, gawas lamang niya ng paagiha. Ug ang worst way for a member of the human race to die, ang kinagrabihang paagis pagkamatay ni bisang kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, mao ang pagkamatay ingon nga di magtotoo. There is no worst and wrong way to die. No, dili kay mamatay cancer, disgrasya, o sa COVID-19 ba? Dili. Aduna rin duha kamatang sa mga tao ng kalibutan na. Ikaw nasayod na. Not female or male. That is true. When it comes to gender differentiation, doon nalay duha ka klaseng mga tao from the standpoint of the spiritual condition, and that is ang magtotoo o ang dili magtotoo. Duhara, believer or unbeliever. O ang kinagabihang matang for any member of the human race to die is not to die having his head cut off, lungguan, basliog, dili ang pagkamatay nga maligsan o pison, dili ang pagkamatay gumikan sa cancer, dili gumikan sa grabing disgrasya, kundi bisan pa ganing pagkamatay o COVID-19, dili. Kundi ang pagkamatay as an unbeliever. Ingon nga dili magtotoo. No, nahibaw ka ba nga no? Tungod kay, ang resulta niya ng kamatayuna sa usa ka di magtotoo, mao ang pag-antos niya nga wa na pagkatapos, eternal suffering, torments, great white throne judgment, ug dayon ang linaw sa kalayo. Mao kanay abutan, mao kanay dangatan,
mao ka ni destinos usa ka dili magtotoo. Nakadungog ka. Ugwa na ka na'y pagkatapos ra ba? Hangtod na ka na sa kahangturan. Ad infinitum. Forever and ever and ever and ever and ever and ever. Therefore, the worst way to die is to die as an unbeliever. Now, doon ay duha ka mga paagi for believers to depart from this life. One, pinaagi sa iyang pagtuman by having executed the will of God sa iyang kinabuhi, and hence, iyang gituman ang divine viewpoint purpose for his life. Ang tuyo o kabubuton sa Diyos sa iyang kinabuhi. Dinhe sa phase 2 sa plano sa Diyos. 2 Timothy 4, 7 and 8, nga diin si Pablo nagaingon og, I have finished my race course. I have guarded the faith. Henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day. Niyan ang adlaw, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. Apan kinis Pablo got distracted nga it cost him upat ka tuig out of his life tungod kay napadpad man siya sa sayop nga dapit for all the right reasons, namely dito sa Jerusalem. Gumikan sa kainit siya ang tinguha nga maluwas unta ang mga Hudiyo. Kay kasagaran ko mga magtotoo in apostasy will wind up musangko lang yun in a wrong place for all the wrong reasons, for all evil sa ilang kinabuhi. Now, sa kaso ni Pablo, opposite ang iyaha. He overrode the will of God. Ang gitawag og geographical will of God alang sa iyang kinabuhi. Ug miadto gyud siya sa Jerusalem. Bisag buot sa Dios nga first of all gimanduan gyud kini siya sa pag-adto sa kasadpang dapit sa Espanya, west of Spain. He eventually wound up ditong dapita ug mihimo siya didto pag-minister sud sa kapidan katuig. O secondly, on his way paingon sa Jerusalem, giyatagan kini siyang maingon tang threefold warning. Ayaw gadto didto. You're gonna lose your freedom. But he overrode it. Ug miadto gyud kini siya dito. So, he wound up in the wrong place. Nahigawas na, outside na siya giingon tag geographical will of God for the right reason. Buot lagi niyang maluwas unta ang mga Hudiyo. Apan, di man kang Pablo kadto nga ministry nga modto siya sa mga Hudiyo. Apostol Pablo, apostol siya, di ba? Apostol siya sa mga hintil. He was the apostle to the Gentiles. Ug samtang dito siya sa Jerusalem, wa niya sang yawi bisag usalang kang Hudiyo. Hapit na gyud unta siya mapatay. He was almost murdered. Busa sa dihang na diskubrihan sa iyang pag-umangkong lalaki bahin sa plano sa pagpatay kaniya, iya kinigisultihan ang kapitan sa tigbantay o gwardiya. O kinis Pablo gida sa huge military guard, ang chivalry or cavalry. Paingon ngadto sa Caesarea. O gibilanggo siya dito. So, duha ka tuig. Kung paghuman sa duha ka tuig, niya nga pagbilanggo dito, gibalik kini siya sa Jerusalem nga it should have been a death sentence nga diin ang gitawag og kangaroo court sa mga pangungo sa relihiyon dito sa Jerusalem. Gigamit ni Pablo ang iyang pagka-Roman citizen ug sa iyang final authority nga maong pag-apilar kang Caesar nga maunta kini siya mo handle sa iyang kaso.
O mahinungdan nga ubos sa balaod sa Roma under the Roman law, gitugutan siya nga makaampilar kang Cesar. Ug busa gilulan kini siya gikan sa Caesarea paingon sa Roma, unya dinhatoy pagkalunod. There was a shipwreck dito sa Malta. Ug nahidangat ra gyud siya sa kaulahian didto sa Roma. Ubos sa house arrest. Ug toward the end of that period of time, mitunga kining 5 ka mga prison epistles. Ug siya miingon dias Hebreanon 13, pray for us because the Roman policy mao nga if you are getting toward the end of this 2-year period human sa kawaluan ka buwan, 18 months, musugod kini silang timbang-timbang kuna bay posibilidad nga mutungha ang mga magsusumbong, mga accusers, ug ang mga Hudiyo wa may tinguha nga mutunga dito sa Roma aron sa pagkiha ni Pablo tungod niya itong quote, religious charges, end of quote. Agi gamit niya ng maong terminolohiya, moingon unta kini Cesar, unsa man ang inyong gibuhat nako? Pahawa mo. Pangsipaon unta ni sila gikan sa hukmanan. You see? Si Pablo nasayod ni ingon man ang mga Parisiyo ug way mipakita dito sa Jerusalem. Wala. So miingon siya, pagampo mo kay naay kay gayunan nga buhian ko sa di na madugay. Ug busa toward the end niyantong gidugayon nga 2 ka tuig, iyang gisuwat kining 5 ka prison epistles nga usa na niini excuse me, mao ang Hebreanon. Ug sa dihang gibuhian na siya, miadto siya sa Espanya. Now, apan nawagtang ang 4 ka tuig sa iyang kinabuhi. He did everything he could pinagis iyang pagsangyaw by way of evangelizing. Samtang didto siya sa Caesarea sod sa 2 ka tuig, ug sa didto siya sa Roma, nagtudlo siya sa pulong sa Dios ubos sa house arrest bisan usa kadto ka restricted ministry apan nakapadayon siya sa pagbuhat niini. Apan he recovered from it ug mituman siya sa pag-execute sa kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang giingon taog operational will nga mosangpot ngadto sa functional and geographical will of God sa iyang kinabuhi. O mao'y hinungdan na iyang natuman ang Diyos nung katuyuan siyang kinabuhi, the divine viewpoint purpose of his life. Now to recall, aging hinumdum sa ato nang gitunan ingon nga mga doctrinal believers, adunay 3 ka kategorya sa kabubuton sa Dios. Ang una, operational will of God. Unsa man ni? Mao kini gitawag og faith rest life. Kini kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Mao ni akong paghubad din sa Visayan. Now, ang magtutuo nga nag-iya og divine viewpoint mental attitude. Karon, anaa na siya sa bahin siyang kinabuhi nga diin makahimo na siya sa paghimo og husto, tukma, ug mayong matang sa desisyon. He is in a position now of making right and good decisions. Na nag-iya na siya gahom sa paghimo og mga mayong desisyon, ingon man, anaa na siya doctrinal nga kaligon, doctrinal courage to make good decisions. O kini siyang magtutuo, nagakinabuhi na o kinabuhi nga kahimutan sa Dios. He lives his life that is pleasing to God. Suma pa sa Hebreanon 11:6, without faith, without the faithless life, to please God is impossible. It cannot be done. Dili ka na mahimo. O dinhi una kita muhono o atong ipadayon kini ugma. So ayaw sipyat sa pagsubay
pagsunod nini. Kaya itong isgutan pa itong pipila ka mga butang nga gilati diya sa Hebrew hanon nga di mahimong mabuhat, that's impossible to do, mao kini musunod ato kining isgutan ugma. Okay? So din nilang una kita kutob nini atong pagtuon bahin niini kung karon mangutana ko kanimo dili magtotoo if you are an unbeliever, paminaw, with your heads bowed and your eyes closed. Ato karong ipahinungod din hining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ato kini pahinungod ngadtos kaninyo nga ania nagpaminaw nga wala pa'y Kristo di sa inyong kinabuhi, wala pa kayo paglaom, wala pa mo'y kinabuhing dayon. Now, this is a moment. Higayon kini sa imong kinabuhi. Bisag unsa pa imong ginahuna, no matter what you believe, kini, higayon kini sa imong pagkonsiderar. It is a moment to put everything else out of your mind. O huna-huna lamang ang persona ni Ginoong Hesukristo. Na unsa may pasabot niini? Unsa may pasabot sa Kristyanismo? Walang Kristyanismo mao si Kristo. It is Christ. Relasyon kini ngadto sa Dios pinagi kang Kristo. Og usa lamang kapagi nga imong maangkon kining maong relasyon sumala sa gilati dihas balaang kasulatan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat, tingali na sa mga nauna, ang mga buhat nga maayo. All the works you can do have nothing to do with your relationship with God. Wala. Ibaw kang ano? Tungod kay ikaw sa kamakasasala. Because you are not perfect as God is perfect. Because ang pagkamatarong sa Diyos has to reject unrighteousness. O ikaw unrighteous man, no matter how many good deeds you do, na diha musuod si Kristo. Ug mao kana unsa ka mahinungdanon kaniya. Tungod kay siya lamang mismo ang makapresentar kanimo nga way sala atubangan sa Dios. Ug giyon sa niya o unsaon niya pagbuhat kana? Miadto siya sa cross. He went to the cross for one reason, to die. To die for you and me. To die for every member of the human race. O niya baliha kung isalikway ba siya sa mga katawan or not? He died for them. Mao kanay grasya sa Dios. His absolute grace. And what does that mean? For Him to die for us. It means, kini nagkahulugan, paminaw, masamtang siya nagabitay didto sa cross, gilansang nila siya sa cross, ang Diyos nga mahan. Mi bubo, mi gibubo niyang tanan natong mga sala. He imputed all our sins, all the sins of mankind ngadto kang Ginoong Hesukristo. Og si Ginoong Hesukristo bidawat niya itong tanan natong mga sala ngadto kaniya. Og sa iyang pagbuhat niya na iyang gibayran ang suhol sa sala. Iyang gibayran. He paid the penalty demanded by God for sin. Kaya ang sala, God, spirituhano ning kamatayon, spiritual death. Og si Ginoong Hesukristo namatay siya sa gitawag og substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, sa dihang ang balang kasulatan magsulti og kay ang Dios na higugma man sa kalibutan ngayang gihatag ang iyang dili kasagaran nga anak masikin sa katong mutuo kaniya dili malaglag kun dili makapanagi ang kinabuhing dayon. Now, you understand why. We also know that by grace, naluwas kita pinagis pagtuo. O kanang maong kaluwasan is not of yourselves. Kay gasa man kini sa Dios. Dili kini binuhatan, not of works, lest any man should boast.
Si Pablo may nagsuwat niya na tungod kay siya nakasabot unsay grasya. And he understood the importance of what Jesus Christ did. And so, karon, niinig yung higayon sa imong pagkonsiderar. Pinagi siya mong paghuna-huna. Mutuo ba ko? O dili? Kaya mauro ba ka na ang isyo? Ang imong kabubuton, free will mo, isyo. Mudawat ka ba sa buhat ni Kristo o dili? Tungod kay sa diha nga imong dawaton katong gibuhat ni Kristo dito sa cross, mao na kinabuhi dayon. Kita nimo? So right where you sit right now, diin ka nagalingkod, you can make that decision for or against Christ. Busa, tungo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Magampo ta. Bala na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo na ining matamis ngay gayon sa among pagpaminaw, sa imong kamaturan. Salamat. Grasya kining tanan nga among ipaymuslan. Dada kami pagbalik ugma din nining dapita. Sa mga usaparong kami makapadayon sa mga adlaw nga pagtuon sa imong kamaturan. Salamat. Niini nga mong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.